Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Dalaygon ng Diyos nining kahaponon, aniya na usab kita nining ato nga tulumanon ang pulong sa Diyos. O magapasalamat kita sa ato nga langitnon nga mahan nga niya na kahimo na usab kita nining ato nga tulumanon, din kita magkatuon sa iya nga pulong. Importante kaayong ato nga madunggan, mahibaw-an, ato nga matun-an o ato mga aplikar sa ato nga kinabuhi kini nga pulong niya nga maoy gikinahanglan gayud sa ato nga matagtag sa tagsa kalag sa ato nga makinabuhi, labi na ni ini nga panahon nga naa ang daghan nga mga kagubot, daghan ang mga kasamok, daghan ang mga kalibog sa mga panghunahuna sa tao unsa na may nahitabo sa ato nga kalibutan karon. Apan kung anaa kitay pagkahibalo ni ini nga pulong, diin kini mao naghatag kanato sa klaro kaayo nga padulngan unsa ang ato nga adtuan, kinsang ato nga gisaligan, anaa kitay maayo nga pagpadayon sa pagpangalagad sa ato nga Dios, kay nakahibalo kita sa pulong sa Dios. O niini nga hapon ato nga tunan ang sumpay sa atong agisgutan ni atong duha ka semana nga miagi nga bahin sa kang Ginoong Hesukristo. Ana kita sa ikatulong bahin sa atong ginusunod nga libro nga mao ang Theology for Every Christian. Og na kita sa bahin sa soteriology. Og dili sa soteriology usa kini ka aspect bahin sa kaluwasan, magahisgot kita sa ato nga mangluluwas, magahisgot kita sa ato nga Savior. Og mao kana ang ato nga pagatun-an karon bahin sa kang Ginoong Hesukristo. Og ato nga mahibaw-an og ato nga madugangan ang atong kahibalo, mapalig-on ang ato nga pag-ilakin sa siya. Kay siya gayod mao ang ato nga Dios. Siya Dios mismo, siya tao usab, og siya tinuod nga Dios nga tao, tao apan Dios, Dios usab tao. O mao kanang ato nga pagatan-awon karon. Dili nato pwedeng pagkuhaan ang iyang pagkatao, pagadugangan ang iyang pagka-Dios, pagakuhaan ang iyang pagka-Dios, dugangan ang pagkatao. Sa mga 100% siya usa ka tao, 100% usab nga siya Dios mismo. O mao kana ang dapat natong pagdawaton, kay mao kana ang gisulti sa pulong sa Ginoo, sa pulong sa Dios. O dili kana nato pwedeng ato nga i-analyze atong mga ginagmay o mga gagmay o mga digyot ra kay nga utok. Ato nga sundon tumanon ang iya nga pulong, kay kining pulong sa Dios
mao ang pulong sa labaw nga makagagahom sa kinahitasan o siya ang nakahibalo sa tanan. Busa karon nga hapon ato nga pagatan-awon kining Juan 10 o versikulo 22 ngadto sa 42. Medyo taas-taas ang ato nga basahon pero usa kini kaanindot kayo nga passage nga atong pagatan-awon, pagapaminawon aron kita makakat-on og dugang bahin sa ato nga Dios. John chapter 10 verses 22 to 42. O kini didto sa Jerusalem sa pista sa paghalad o kadto ting tugnaw og si Jesus naglakaw diha sa templo sa portiko ni Solomon. Unya nanuol ang mga Hudeo palibot kaniya o miingon ngadto kaniya, unsa kadugay nga ikaw magpaduha-duha kanamo? Kung ikaw mao ang Kristo, sultihi kami sa yano nga paagi. Si Jesus mitubag kanila, ako nagsulti kaninyo ug kamo wala mituo. Ang mga buhat nga ako naghimo diha sa ngalan sa akong amahan, sila nagpamatuod mahitungod kanako. Apan kamo wala nagtuo, tungod kay kamo dili akong mga karnero, ingon sa akong gisulti nganha kaninyo. Ang akong mga karnero naminaw sa akong tingog, ug ako nakaila kanila ug sila nagsunod kanako. Ug ako naghatag ngadto kanila og kinabuhing dayon, ug sila dili gayon malaglag. Ni adunay tawo nga makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Ang akong amahan nga mihatag kanila kanako mas dako kaysa tanan, ug walay tawo nga makahimo sa pag-agaw kanila gikan sa kamot sa akong amahan. Ako ug ang akong amahan usa. Unya ang mga Hudeo mipunit pag-usab og mga bato aron pagbato kaniya. Si Jesus mitubag kanila, daghang mga maayong buhat ang akong gipakita kaninyo gikan sa akong amahan, tungod sa unsa ni adtong mga buhata nga kamo mubato kanako. Ang mga Hudeo mitubag kaniya nga nagaingon, tungod sa maayong buhat kami dili mobato kanimo, apan tungod sa pagpasipala ug tungod kay ikaw ingon nga usa ka tawo nagahimo sa imong kaugalingon nga Dios. Si Jesus mitubag kanila, wala ba kini nahisulat diha sa inyong balaod? Ako miingon kamo mga Dios. Kung siya mitawag kanila nga mga Dios, ngadto kang kinsa ang pulong sa Dios miabot ug ang kasulatan dili mabungkag, magsulti ba kamo kaniya kinsa sa amahan, gibalaan ug gipadala sa kalibutan, ikaw nagapasipala? Tungod kay ako miingon ako maong anak sa Dios. Kung ako wala naghimo sa mga buhat sa akong amahan, ayaw ako tuuhi. Apan kung ako naghimo, bisan nga kamo dili mo tuo kanako, tuuhi ang mga buhat. Aron kamo mahibalo og mutuo, nga ang amahan aniya kanako, ug ako anaa kaniya. Busa sila naning kamot pag-usab sa pagdakop kaniya, apan siya miikyas gikan sa ilang kamot. Ug mipalayo pag-usab ngadto sa unahan sa Jordan, ngadto sa dapit diin si Juan sa una mibaptismo ug didto siya mipabilin. Og daghang miadto ngadto kaniya ug miingon, si Juan walay gihimo nga milagro, apan ang tanang mga butang nga gisulti ni Juan mahitungod niining tawhana tinuod. Og daghan ang mituo kaniya didto. Amen. Ang Ginoo panalangin sa iya nga balaan nga pulong. Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, Dios nga labing gamhanan, Ginoo nagahangyo kami ni nga kahaponon nga sa amo nga paghimaya o pagdaig sa imo nga ngalan. Kami makaila og dugang og maalig-on ang amo nga pagtuo sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga imong ipadala, nga siya Dios mismo og siya usab tao. Og niini nga hapon Ginoo hinaot nga anaa kami niini nga pagsalig, dili mawad-an ang amo nga kasing-kasing sa pag-ila nga siya Dios nga tao og tao nga Dios. Og siya gianhi sa kalibutan aron sa pagluwas kanamo nga mga makasasala. Og iyang gihimo tanan para nga kami makaangkon niini nga kaluwasan. Siya nabuhi nga perfecto, mihalad sa iyang kaugalingon dito sa cross sa Kalbaryo aron kami mapasaylo sa mong kasalanan, pinaagi sa paghatag sa iya nga kaugalingon nga kinabuhi, pag-ula sa iya nga dugo, og siya namatay didto gilubong. Panabanhaw siya human sa ikatulo ka adlaw,
og siya misaka og balik ngadha kanimo sa imo nga kiliran og magbalik sa haduol nga panahon og amo siya nga gipaabot. Salamat Amahan ini nga kahigayunan nga kami magpadayon sa pagtuon sa imo nga pulong. Lig-unang amo nga pagtuo kining tanan among giampo pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Og maayo nga hapon na usab kanatong tanan. Nagpasalamat ako nga nagpaminaw kamo, nagasunod kamo ni atong programa. Bisan dili kayo kita daghan apan nagpasalamat ako na ipipila. Importante nga naay naminaw kay aron naay makahibalo og nagaampo kita nga sa pipila ka mga sima nagikan karon mas daghan pa ang makadungog og makadiskubre ni ini nga ato nga tulumanon og kadawat sa panalangin nga giandam sa Dios para kanila nga naminaw kay diha sa pagpaminaw sa pulong sa Dios kita makaangkon sa atong pagtuo niya nga pagtuo kita makaangkon sa kaluwasan nga magahatag kanatong pagtuo pag-ila kang Ginoong Hesukristo o kita dunay grasya nga kita makatuo o pinaagi niya nga grasya sa pagtuo kita makaangkon sa kaluwasan ngadto sa kinabuhing dayon uban kaniya sa iyang gingharian. O mao kanang ato nga main nga mensahe, ato nga main topic gayod nining atong matag sibya sa pulong sa Dios mao nga atong pagdala sa maayo nga balita pinaagi sa pagtuo diha kang Ginoong Hesukristo. Ug atong tan-awon kini nga kinaiya o kini nga nature and character sa pagkatao ni Ginoong Hesukristo mao kini ang una nga giatake especially sa early part sa church history mao ning pinakauna nga giatake ni Satanas nga bahin sa pagkatao ni Ginoong Hesukristo. Unsa man siya? Usa ba siya katao? Dios ba siya? Half ra ba siya nga pagka-Dios, half ra ba pud siya nga pagkatao? Ug ato nga tan-awon kini karon. Ug dinhi ato nga pagasigurohon nga tumasabtan kini gikan sa iyang pulong. Dili kita maghisgot og mga panghuna-huna lamang sa mga tao, panghuna-huna sa usa ka simbahan, panghuna-huna sa isa ka grupo, panghuna-huna sa usa ka denominasyon. Atong tan-awon ang iyang pulong kay siya mao gayud ang ato nga otoridad. Dili kita makahimo og mga other nga mga pag-explain o pag-describe kinsa siya kung dili gikan gayud sa iyang pulong. Busa ato nga pagasugdan kini pinaagi sa paghisgot sa unsa ang mga kaniadto na hitabo nga mga pag-atake sa kaaway bahin sa persona ni Ginoong Hesukristo. Og mao kana atong paghisgutan karon og sa dili pa nato pagasugdan kay maalanganin unya kita ato una nga paminawon kining usa ka alawiton sa Pasko kay Disyembre naman kita karon ato nga paminawon kining usa ka alawiton gitaytulan Angels We Have Heard on High. Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply, echoing their joyous strains. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Shepherd's wife is jubilee, while your joyous streets go up. What the gladsome tidings we, which inspire our heavenly song.
See him in a manger laid, Jesus, Lord of heaven and earth. Mary, Joseph, lend your aid, with us sing the Savior's birth. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Ang pulong sa Dios ug ato nga padayonon kining ato nga tulumanon pinaagi sa pag-recall, pag-remember, paghinumdom ni adtong mga atake mo giniguuna nga giatake ni Satanas. Busa kining mga pasumangil bitaw karon sa lain nga mga sekto, sa lain nga mga grupo bahin sa kinsa si Ginoong Hesukristo, siya tao lamang unya nahimong Dios o baka siya gamay nga Dios, siya binuhat nga Dios, siya dili tinuod nga tao, dili siya tinuod nga perfect nga Ginoo. Daghan kay mga pagpasumangil mao kini ang pagpadayon lamang sa mga karaan na kaya nga mga pagpasumangil pag-atake ni Satanas mao niyang iyang pamaagi og busa dili nato kini paminahon, dili nato pagatuuhan. Ang ato pagatuuhan ang mga pulong sa Dios nga mao gayud ang iya nga gipreserbar hangtod kanato karon nga maoy ato nga pagasundon o paminahon, pagatumanon sa ato nga kinabuhi. Now unsa man kadto, akong i-recall sa inyo in a short span of time, mga hamubo lang, di lang ako nga ihatag kaninyo in detalye, aron ato lang mahinumduman. Pinakauna ni ini, gihinganlan katong mga tao, mga docetist. Kanang mga docetism, usa ka na sa mga gitawag nato nga pamaagi sa pag-atake sa persona ni Ginoong Hesukristo nga nagaingon nga dili siya tao. 100% siya nga Ginoo pero wala siya diha sa dili gid siya tinuod nga tao, meaning aduna mura lang siya og phantom, mura lang siya og mga naa siya pero dili gid siya sa nag-appear nga usa ka tawo kay kini nga pamaagi o kini ka katudluanan nga mao ang hisgutan ni adtong mga Gnostics kaniadto nga nagaingon nga ang lawas, ang material nga butang dautan o busa dili pwede nga ang usa ka Dios mahimo nga magabalhin o magahimo sa iyang kaugalingon nga usa ka material. Dili pwede nga mahimong tao ang Dios kay ang tao, ang material, ang flesh is hugaw dautan iya sa yawa. So unsaon man pagkahimo nga tao sa usa ka Dios nga ang usa ka Dios dili man mahimo nga dautan. Unsa ka dunay rason sa ilang nga paghimo niini ug mao kana ang gitubag ni Apostol Juan ni adtong iyang pagsulat sa 1 John. So mao kini ang gitubag ni Juan. O gani ato nang mabasa dinhi sa unang Juan 4 nga gi-explain na ni John nga bahin sa mga tao nga nagapangutana bahin ni ana kinsa kini si Hesukristo, ingon sila dili kana Dios o sa dihang namatay katong Jesus nga dito sa cross ang Ginoo nga diha nagapuyo kaniya nawala ang namatay diha katuramang tao dili gid siya tinuod nga mao Dios diha lang siya nagauban kaniya apan nawala kini o mao kanay mapagtuo sa mga docetist o mga Gnostics. Umingon si Juan kanila unang Juan Kapitulo 4, versikulo 1 ngadto sa 3, mga hinigugma ayaw tuuhi ang matag espiritu apan sulay ang mga espiritu kon sila iya ba sa Dios tungod kay daghang mini nga mga propeta nga nanungha sa kalibutan. Pinaagi niini makaila kamo sa espiritu sa Dios, ang matag espiritu nga nagsugid nga si Jesus Kristo miani dinhi diha sa unod iya sa Dios. O so nahimo siyang unod.
Wala siya magpabilin nga espiritu lamang, nahimo siya nga flesh. Ug ang matag espiritu nga wala nagsugid nga si Jesus Kristo miani din diha sa unod, dili iya sa Dios. O mao kini ang iyang pagtubag sa mga docetist. O kini mao kanang espiritu sa Antikristo nga mahitungod ni ini kamo nakadungog nga moanhi gayod og bisan karon ania sa kalibutan. Og mao kana ang iyang tubag ni ini nga mga docetist. Human sa mga docetist, ang sunod nga miatake kining mga Ebionites. Kung sa maning mga Ebionites, nag-ingon sila nga dili man to tinuod tong giingon sa mga docetist, pero ang opposite nga panghunahunang ila, dili si Kristo, Dios, 100% lang siya nga tao. Mao kini ang gitubag ni Irenaeus usa sa church fathers kaniadto nga maoy hatag sa explanation bahin ni ini. Unya human sa mga Ebionites na anapod miabot sa 4th century, mga taod-taod na kini, mga 500 AD, subra naa kining mga Arianism o kining mga Arians naa kana nag-atake sa persona usab ni Ginoong Hesukristo nga moingon sila nga yes 100% nga tao si Ginoong Hesukristo. Niangkon sila pareho sa mga Ebionites, pero dili sila mohatag pod nga dili pod siya Dios. Pwede siya ang Dios pero 50% lang. Dili siya capital A, Almighty God, kundi Mighty God lang siya. Og mao kini naagit gihapon madunggan karon sa palibot nga mga tao nagpadayon ini. Apan wala kini tuuhi o dawata sa mga Kristohanon kaniadto. Gani gi-condemn kini siya sa mga kasimbahanan ni adtong 325 AD diin niini nga panahon dinhi ang pagtubag ni ining pangutana about sa Arianism nga dili kini mao ang katudloanan sa pulong sa Ginoo. So dili kini pagadawaton. Now, human sa mga Arians na kining gitawag og Apollinarians. Now, kining mga Apollinarians, mao gyapon mga 4th century, mga 300 AD di ay ning 4th century, 300 AD. Now, kini gi-condemn gyapon ni sa usa ka council sa mga kasimbahanan kaniadto, diin gibali nila ang panghuna-huna sa mga mga Arians. Ug unsa man ang panghuna-huna sa mga Arians? Ang mga Arians nga karon moingon nga 100% nga tao si Ginoong Hesukristo apan 50% lang nga Ginoo. Sila mibali 50% lang nga tao si Ginoong Hesukristo apan 100% nga Ginoo. 100% nga Ginoo ang ilang ituhan pero 50% lang nga tao. So mao kini mga Apollinarians o gi-condemn po ni sila dito sa Constantinople sa kapanagtigom sa daghan nga mga Kristohanon kaniadto. Human ni ini mao ang mga Nestorians. Kini mga Nestorians, mga missionary kini sila, daghan pinakauna gani nga mga missionary miabot sa China. Ang mga Nestorians ipakita usab nga nisupak sila sa unsay gisulti sa mga Arians o Apollinarians. Ang ilaha lahi pod. Mingon sila, well, ang Ginoo 100% nga tao, 100% nga Ginoo Dios si Ginoong Hesukristo. Apan ang ilang nga panguna-una nga duha kini ka persona. Dili man pwede 200% ang usa, di ba? So ang ilang nga panglantaw sa usa ka panghuna-huna nga 100% siya nga Dios, 100% nga tao, apan duha ka persona. So bali 200%. O dili ka na usab maong kamatuoran, gi-condemn po na sa mga Kristohanon ni adtong dito sa Ephesus sa around 5th century AD diin mga 431 usa ka council ang gihimo sa mga Kristohanon nga miingon dili kini mao ang kamatuoran o dili nato pagadawaton. Now na po'y miabot nga mga gitawag og mga Eutychians. Kini mga Eutychians himo pod og lain na pod nga panghuna-huna kay dili man pwede di ay nga duha ka persona ang Dios unya tao man siya unya usa pod siya ka Ginoo. Siguro usa lang siya ka persona pero 50% nga Ginoo, 50% nga Dios, 50% nga tao.
So mao ni ang ilang panguna-una gibali na pod nila ang mga gisulti sa Nestorians, ang mga Eutychians ingon sila, oy usa ra na ka persona oy pero 50% nga tao, 50% ka Dios. Umingon ang mga Kristohanon usab kanito dili kana maong gisulti sa pulong sa Ginoo o mao nga ila kini nga gi-reject didto sa Chalcedon o bisan pa sa Constantinople nga pag-meeting sa mga Kristohanon diin wala kini nila dawata. Ug mao nga sa dihang giplastar sa Ginoo, giatarong niya ang iyang mga katawhan sa pagtuo, gitagaan sa kamatuoran diha mao gayod ang orthodox, mao ang paghuna-huna sa kamatuoran gikan sa pulong sa Dios nga gidefine na dito sa Chalcedon sa dihang gidependahan kining pag-aatake sa mga Eutychians. Dito gideklarar nga si Ginoong Hesukristo dili kini pagdeklara sa tao kundi unsa ang naa sa pulong sa Dios, o mao kini ang pamatuod nga siya 100% nga tao, 100% nga Dios. 100% nga Dios, 100% nga tao, usa ka persona. Nan, unsa man ang atong panghuna-huna bahin niini. Now mao kini ang atong nabasa kaganina diha sa John chapter 10 nga adunay mga katawan nga wala mo tuo gani. Ni atong panahon ni Kristo wala sila mo ila kang Ginoong Hesukristo isip anak sa Dios. Daghan ang mga katawhan mo ingon nga wala man mo angkon si Ginoong Hesukristo nga siya Dios o mao nga dili sila magatuo nga siya mismo 100% nga Ginoo kay wa siya moingon sa iyang kaugalingon nga Dios. Apan kana nga panghuna-huna usa ka pagpanghimakak sa unsay gisulti ni Ginoong Hesukristo. Siya naga-claim nga siya anak sa Dios, siya ug ang amahan usara. Kini pagpaila nga siya Dios mismo. Gani ang mga Hudiyo ni adto nga panahon kahibalo nga sa iyang pag-angkon nga siya anak sa Dios, gipaka-Dios niyang iyang kaugalingon kay mao kanang ilang pagduda nga dili gid siya tinuod na makak lang siya. Ug mao kana ang nasabtan nila kay balo sila nga kinsa ang muangkon nga siya anak sa Dios. Siya nagapaila nga siya Dios mismo. Ug mao ka na ang ilang gikasukan, gani mao ka nang kinaingnan ngano siya gilansang didto sa cross tungod kay siya miangkon nga siya anak sa Dios. Siya ug ang amahan usara ug mao ka na ang ilang gikasukan. Og si Ginoong Hesukristo nagapakita nga siya mismo Dios, og mao ka na ang ato nga baruganan, dili tungod kay mao ka na ang gisulti nako o mao ka na gisulti sa ubang mga simbahanan, kundi mao ka na makit-an nato dinhi sa pulong sa Dios. Ato ka nang pagatan-awon karon aron pakita nato pinaagi sa pulong. O dili ta magaingon nga ako lang nagistorya ani o kinsa mo'y naga-define ani. Naa sa pulong sa Ginoo, naamoy mga Biblia, brihin ninyo sa John chapter 10 og ato nga pagatan-awon karon humanin ning alawiton ang kini nga mga proof o maminaw una kita nga adunay pagkalipay labi na sa mga tinuod gayud nga nagatuo diha kang Ginoong Hesukristo nga siya 100% nga tao, 100% nga Dios, nga naa ang pagkibalo nato kinsa siya. Good Christian men rejoice. Good Christian men rejoice with heart and soul and voice. Give ye heed to what we say. News, news, Jesus Christ is born today. Oxen as before him bow, and he is in the manger now. Christ is born today. Christ is born today. Good Christian men rejoice with heart and soul and voice. Now ye hear of endless bliss. Joy, joy, Jesus Christ was born for this. He has opened heaven's door and made his blessed evermore. Christ was born for this. Christ was born for this. Good Christian men rejoice with heart and soul and voice. Now ye need not fear the grave. Peace, peace, Jesus Christ was born to save. Calls you one and calls you all to gain his everlasting
pulong sa Dios. Ato nga tagsa-tagsaon kini. Una, ato makit-an dinhi sa bersikulo 22 ngadto sa 25. Nga si Ginoong Jesucristo dinhi nagapakita nga siya nagahimo og mga buhat nga angayan pagatuuhan na sa mga katawhan, dili na nila kinahanglan pa i-question. Sila wala mo tuo nga siya Dios. Gani nangutana sila kung ikaw mao ang Kristo, sultihi kami sa iya no nga paagi. O kapila nagipakita ni Ginoong Jesucristo ang iyang mga milagro. Pinaagi sa iyang mga milagro, gipakita niya nga walay tao makahimo ani kinsa bang mga tao ordinaryo nga tao makaabre og usa ka buta, makapalakaw og usa ka bakol, makapaabre sa dalunggan sa mga bungol, makapaabre sa mga baba nga di makaistorya, siya makalakaw diha ibabaw sa tubig, siya makahimo sa usa ka tubig ngadto sa bino, siya makahimo og pagpadaghan sa mga tinapay o sa isda. Kinsa man nga ordinaryo nga tao, walay lain kundi Dios lamang kay siya ang magbubuhat sa tanan. O kung ila pa nga gidawat kini, sila unta makatuo na kang Ginoong Jesucristo, pero wala sila'y pagtuo. Mao ta miingon si Ginoong Jesucristo, inyo akong dapat tuuhan pinaagi sa akong mga buhat. Dili na kinahanglan pagani na akong istorya, nakita na ninyo pinaagi sa akong mga milagro nga ako Dios mismo kay walay tao nga makahimo niini. Bisan karon, walay si bisan kinsa nga mga tao makahimo niini. Daghan ang mga bakak o mga mini nga mga propeta karon nga nagapaingon sa ilang kaugalingon makahimo silang milagro, pero walay dili gyud ni mas substantiate kini nga ilang mga gi-claim. Apan si Ginoong Jesucristo klaro kaayo sa tubangan sa kadaghanan na himo niya kini nga mga milagro. Now, atong tan-awon din ipagpadayon sa verses 26 to 30. Dinhi atong makita nga si Ginoong Jesucristo nagaingon, kamo wala mo tuo tungod kay dili kamo akong mga karnero. Ang iyang pagka-Diyos o ang iyang pagkatao, 100% nga Diyos, 100% nga tao, matuuhan ug madawat lamang sa iyang mga magtutuo sa mga karnero. Kaya nga naman, ang mga karnero lang ang mutuo, maminaw kaniya. Ang mga dili tumutuo, ang mga way pagtuo, dili gyud makasabot ni ini. Ang Biblia, ang pulong sa Dios, masabtan lamang sa mga buhi nga mga katawhan. Ang mga patay dili gyud makasabot niini. Kung maghisgot ko mga patay diha sa kasalanan, mga patay diha sa mga binuhatan nila nga dautan, mga patay kay wala sila pa buhian ni Ginoong Jesucristo, walay espirituhanon nga kinabuhi o dili gyud sila makakaplag sa kamatuoran kay buta sila sa kamatuoran, dili sila makakita. Mao nga dili gyud nila maangkon. Ikaw higala kung wala pa ikaw makatuo. Kung wala ikaw makaangko niini. Kung wala kay pagsalig nga sa Ginoong Jesucristo, 100% nga tao, 100% nga Dios, kinahanglan magampo ka nga abrihan sa Dios ang imong mga mata. Kay kung wala ikaw pagtuo niini, usa ikaw kabuta, dili ikaw anak sa Dios, dili ikaw karnero sa Dios, dili ikaw magasunod kaniya, dili ka makaabot dito sa iyang gingarian sa langit, dili ka makasulod sa iyang gingarian tungod kay ikaw patay o ikaw pagadalhon dito sa kalayo sa impyerno. Dito sa linaw nga kalayo, dito ang pag-antos nga walay katapusan kay ikaw mamatay diha sa imong mga kasalanan kay wala ka mo ilang nga naa kay tigluwas o ang imong mangluluwas dili mao ang mangluluwas nga gi-describe sa Biblia kay ang mangluluwas diha sa Biblia mao lamang ang Dios nga 100% og tao 100% diha kang Ginoong Hesukristo. Iklaro ka na, bisan itong basahon din Ang akong mga karnero naminaw sa akong tingog, ug ako nakaila kanila, o sila nagsunod ka na ako, o sila mituo kinsa siya. O kung dili sila mutuo, wa sila makadungog, wa sila makakita, wa sila makahibalo, kay patay sila, buta sila, bungol sila sa ilang mga kasalanan. Higala, kung wala pa ikaw makatugkad niini, karon nga hapon ikaw magaampo sa Ginoo. Nga unta ikaw tagaan sa grasya, nga ikaw makakita, makaila, makadungog sa pulong niya o makaangkon sa kinabuhi diha ni Ginoong Jesucristo o walay sipyat. Dili ikaw magdugay, aduna gyoy kaalam nga naa sa imong hunahuna makakita o makaila kang Ginoong Jesucristo sa kamatuoran pinaagi sa iyang pulong. Now, ato padayonon din sa verses 31 to 36. Dinhi gipakita pag-usab ni Ginoong Jesucristo ang iyang mga buhat. Pero dinhi ang iyang focus mao ang pulong sa Dios. Una, kung wala ka mutuo sa iyang mga milagro, dili ka makaila kaniya, dili ka makatugkad kinsa siya. Dili ka makaila nga siya Dios mismo.
O kung dili isab ikaw maminaw sa iya, kay dili ikaw makadungog kaniya, dili ikaw iyang karnero, dili ka makasabot kung kinsa siya, kung unsa siya, o unsa gyud ang kamatuoran sa iyang kinabuhi. O kung dili ikaw motuo sa pulong, dili pud ikaw makabaton gayud sa kamatuoran. Kaya ang pulong sa Dios mao lamang ang makahatag sa kamatuoran. O mao kana ang iyang giingon dinhi nga iyang ipakita sa verse 34, si Jesus mitubag kanila, wala ba kini nahisulat diha sa inyong mga balaod? Inyo kung pasumanginlan nga ako nagpasipala apan diha sa atong balaod naa man gani ginganlan nga Dios, sila nga mga small letter G gods or mga na mga judges kaniadto, sila giisip nga mga Dios sa mga katawan, kay sila mao ang gitagaan sa labaw nga makagagahom sa maong mga otoridad sa buluhaton niya dinhi sa kalibutan, o sila gihitawag nilang mga small G gods apan si Ginoong Hesukristo ilang ipanghimakak. Wala sila makaila kaniya, wala sila mutuo kaniya, kay wala sila makahibalo sa pulong sa Dios. Ug mao kana ang importante. Kung ikaw higalaw dili mutuo sa Biblia, kung ikaw dili mo basa sa Biblia, kung dili ikaw makasabot sa Biblia, dili gid ikaw makaangkon sa kamatuoran. Kung maminaw ka lang sa mga magwawali, maminaw ka lang sa ako, dili gid ka makatuay, tuo ka nako, basaha ang pulong. O pag-ampo kay ang balang espiritu makasulti kanimo, o ang balang espiritu may mutug-an kanimo pinaagi sa pulong sa Dios nga mao kini ang kamatuoran. Siya gyud tinuod tao. Nganuman gikapoy siya, gigutom siya, namatay siya. Apan dili nato pwede pod nga i-realize, i-analyze nato sa ato nga panghuna-una, nganuman pwede ba day ang tao mahimong Dios, o pwede ba day ang Dios mamatay? Dili usab siya mamatay tungod kay siya Dios mismo, og siya mao gayod ang naghimo sa tanan mga katingalahan. Siya mo naghimo sa tanan. Gani nakahibalo kita nga sa dihang ang iyang lawas, sa iyang pagkatao namatay, din mingon siya sa Amahan, ang ako nga espiritu, ako nga i-commit diha kanimo, Amahan. O mao nga siya nagauban sa Amahan. O wa siya mamatay nga naman. Mibangon siya. Mibangon, namatay siya, no? Physically, pero ang iyang espirituhanon, ang iyang spirit as God, wala yun siya mamatay. Mibangon siya pagkahuman. Siya mismo mibangon. Wa siya banguna. Wala siya banguna. Siya mismo Dios makabangon sa iyang kaugalingon. I lay it down myself and I lay it up. Akong naghatag sa akong kaugalingon nga mamatay, ako usab ang magbangon niini nga ako mabuhi. Ingana ang Dios mao na nga dili ginato ikalalis siya Dios mismo. Dili 50%, dili 90%, 100% kung ikaw mo basa sa pulong sa Dios. Now, usa nga atong makit-an usab din gikan sa verses 37 to 42. Although gisgutan pod niya dinhi nga naa ang mga buhat niya nga iyang gihimo, apan ang focus niini nga kini akong gibuhat nako tungod sa sugo sa Amahan. Gani mingon siya dinhi sa verse 38, apan kun ako naghimo bisan nga kamo dili motuo kanako, tuohi ang mga buhat aron kamo mahibalo ug motuo nga ang Amahan ania kanako ug ako anaa kaniya. Ang Amahan ania kanako ug ako anaa kaniya. Kami usara, ang ako ug ang Amahan usara. Ako Dios, akong Amahan Dios, ang Espiritu Dios, kami tulo ka persona usa ka Dios, ug ang tanan nga mga wala motuo niini kamatuoran dili mo dawat niini kay dili nila sulod sa ilang hunahuna, dili nila ma-explain sa mathematics, dili nila ma-analyze sa ilang mga kaugalingon nga panghunahuna, dili nila dawaton, dili na kinahanglan nga ato nga pag hinuktukan sa atong kaugalingong mga utok, tuhuan nato, dawato nato unsang giingon sa pulong sa Dios. Mas nakaibalo ang Ginoon sa kamatuoran. Dili nato pagatagaan og panahon ang ato nga yawanon nga mga hunahunaw kinaiya mosuki o mo oppose sa unsa ang panghunahuna sa Dios. So dinhi nga passage na pakita nato nga si Ginoong Hesukristo nagaingon, ang akong mga milagro enough na mag-prove nga ako Dios. Dili nagikinahanglan nga siya pagalalisan tao ba? Kay mao man na ang ilang nga ginakit-an kang Ginoong Hesukristo, siya tao. 100%.
Apan sa iya nga pagka-Dios, mingon siya, mga milagro nga akong gihimo, inyo pa ba na nga lalisan? Nga klaro na kaya na ninyo nga nakitaan nga akong gibuhat o tungod sa akong gibuhat, kana nagpakita nga ang ako nga mga binuhatan labaw kay sa ordinaryo nga tao. O miingon po siya, kung dili gid mo maminaw, kana nagpailangan, dili kamo ako. Mga bungol kamo, kay mga patay pa kamo diha sa inyong mga kasalanan. O kung kamo mabuhi diha sa pagtuo, kamo makadungog ka nako, o kamo mutuo nga ako gayod tinuod nga Dios, o mauusab ang tao dinhi nagapuyo uban kaninyo. O midugang siya, ang pulong sa Dios importante. Kung dili ninyo kako pagabasahon diha sa pulong, dili kamo maangkon, dili kamo makahibalo, dili kamo mudawat sa kamatuoran. Ayaw kamo pagtuo sa istorya lamang, maong daghan nga ilad karong mga katawan, kay dili mo basa sa Biblia, maminaw lamang. Abrihi palihog ang inyong mga Biblia. Kung wala mo'y Biblia, pagsulat mo, diri kanako aron ato ang tagaan o Biblia, kay mao ka na ang pulong sa Dios, dili pulong sa tao at ang pagkasaligan. Kung wala ka mo'y pagsalig sa pulong sa Dios, mailad ka mo, malimbungan ka mo, mapandol ka mo, o dili ka mo makahibalo sa kamatuoran. O lastly, miingon din sa Ginoong Hesukristo, kung dili gud kamo mutuo sa akong mga milagro, kay kamo buta, o wala kamo mubasa sa pulong sa Ginoo, kana tungod kay wala kamoy pagtuo nga adunay Dios, nga adunay amahan nga naigugma kaninyo nga nagpadala sa iyang kaugalingong bugto nga anak, aron siya moani sa kalibutan og mamatay para kanato, kinsa magatuo kaniya, makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan ug dili malaglag hangtod sa kangturan. Mao kana ang kamatuoran. O kana mahitabo lamang kung kita nagatuo nga adunay Dios. Kung ang imong pagtuo nga ikaw Dios, o ikaw pagtuo, ikaw nagtuo nga naay Dios diha, pero ang Dios imong kaugalingong panghunahuna, dili maong Dios sa Biblia, amo nang dili gyud ikaw makadawat niini. O karon ato nga paminawon ang sunod nga alawiton nga magpangutana, what child is this? Siguro maupo niyang pangutana sa mga katawhan kaniadtong sa dihang na tao si Ginoong Hesukristo, what child is this? What child is this who laid to rest on Mary's lap is sleeping, whom angels greet with anthems sweet, while shepherds watch are keeping. This is Christ the King, whom shepherds guard and angels sing. Haste, haste to bring him, Lord, the babe, the Son of Mary. My noisy in such innocent state, where rocks and lads are feeding. Good Christian, fear for sinners, hear the silent word is pleading. This is Christ the King, whom shepherds guard and angels sing. Haste, haste to bring him, Lord, the babe, the Son of Mary. So bring him incense, gold, and myrrh, cup,
loving hearts enthroned here. This is Christ the King, whom shepherds guard and angels sing. Haste, haste to bring him, Lord, the babe, the Son of Mary. Ang pulong sa Dios o gani sa uban nga mga passages gipakita dinhi kung kinsa gayud si Ginoong Jesucristo. Now atong tan-awon kini in dalion lang nato no kining uban nga mga verses dinhi nga importante. John 5:18. Kung ato na makit-an diya miingon dinhi ang pulong sa Ginoo. Dinhi sa verse 17 miingon si Ginoong Jesucristo, apan si Jesus mitubag kanilang, akong amahan nagabuhat hangtod karon ug ako nagabuhat. Busa ang mga Hudiyo labi pang naningkamot sa pagpatay kaniya tungod kay dili lamang nga siya milapas sa igpapahulay apan miingon usab nga ang Dios maong iyang amahan nga nagahimo sa iyang kaugalingon nga katumbas sa Dios. Mao ni ang ila gyud nga gituan. Mga Hudiyo nakasabot gyud nga siya nagaangkon sa iyang kaugalingon na Dios. Ayaw mo pagtuon ni mga tao, mga preacher karon nga mayon nga wala man siya mo angkon sa iyang kaugalingong Dios. Usa ka na kabakak, wa mo magbasa sa pulong sa Ginoo, mao mo tuo mo sa ila. Klaro dinhi mga Hudiyo gani nakaybalo na nga ang iya nga pagsulti nga siya anak sa Dios nagapakita sa iyang kaugalingon nga siya mismo Dios ug maong tungod niini sila nasuko og ilang patay si Ginoong Jesucristo. 5:23 mingon dinhi, aron ang tanang tao magpasidungog gayud sa anak bisan ingon nga sila magpasidungog sa amahan, siya nga wala nagapasidungog sa anak, wala nagapasidungog sa amahan nga mao ang mipadala kaniya. Di na pakita ang pagpasidungog sa amahan mao pagpasidungog sa anak. Ang pagpasidungog sa anak mao pagpasidungog sa amahan. Nagapakita sa ilang pagkausa nga siya Dios mismo sama sa amahan. Dili na nato ni kinahanglan pang tagaag pilosopiya nga pagtubag. Klaro kaayo nga miingon din ni si Ginoong Jesucristo, ako mismo mao ang Dios og sama sa amahan ako Dios usab. Og dinhi sa Juan 19 ato ning naibaw-an nga mao kini ang tubag ni Juan usa kini dinhi sa rason kini diin ang mga rason kinis diin ang mga katawhan gusto mo papatay kang Ginoong Jesucristo. John 19 and verse 7 o miingon din niya ang pulong sa Dios. Ang mga Hudiyo mitubag kaniya, kami adunay usa ka balaod, pinaagi sa among balaod siya kinahanglan nga mamatay. Ngano man ipapatay siya? Sa tungod kay gihimo niya ang iyang kaugalingon nga anak sa Dios. Mao kanang kamatuoran. Nasuko ang mga Hudiyo, ipapatay nila si Ginoong Jesucristo nga naman siya mismo miangkon sa iyang kaugalingon nga Dios. O mao kanang rason nga nung ipalansang siya sa cross. Umoingon paghihapon ang uban nga mga magwawali nga wala man siya moingon sa iyang kaugalingon nga Dios. Usa kana ka bakak nga pagdeklarar sa unsang pulong sa Ginoo. Kung kamo wala mo magbasa sa pulong sa Ginoo, mo nang adali ra mo mailad. Now, dili lamang gipakita kini sa mga Hudiyo, nakahibalo kita nga mga apostoles mismo nag-identify kaniya nga siya mismo gayud mao ang anak sa Dios. Kahibalo kita sa unsay giingon ni Peter dinhi sa Matthew 16:16 sa dihang nangutana si Ginoong Jesucristo kanila, kinsa man gyud ako? Ngano man nga unsa may inyong ikasulti bahin kanako? Daghan na tagdadunggan nga nag-describe kinsa ko sa inyo, kinsa man gyud ko, unsa man ang inyong panghuna-huna. O mingon din si Ginoong Jesucristo o si Ginoong Jesucristo din sa verse 15, siya nagaingon ngadto kanila, apan sumala ninyo si kinsa ako. O si Simon Pedro mitubag o mingon, ikaw mao ang Kristo. Mao ni ang ilang gipangita. Mo di ba atong nabasa kanina? Sulti imi plainly nga ikaw bagyod ang Kristo. Si Pedro nga usa karnero nga nagasunod kang Ginoong Jesucristo, siya miingon, ikaw mao ang Kristo, anak sa buhi nga Dios. Miingon ba si Kristo? Ayaw pag-ingon anaw. Ayaw nakadili na mao, dili na sayop na siyang imong giingon. Pedro wala. Miingon si Ginoong Jesucristo, mitubag miingon ngadto kaniya, bulahan ikaw Simon Bar-Jona, kay ang unod og dugo wala nagapadayag niini nga kanimo, apan ang akong amahan nga naa sa langit. Siya nga nagaabri sa
panghuna-huna sa tao nga nagatuo diha kang Ginoong Hesukristo, siya ang mihatag sa mao nga kahibalo. O ato nang naibaw-an usab dinhi sa John 20:28, mao ni akong naingon kaganina nga kang Tomas kini. Sa dihang si Tomas wala motuo nga nabanaw si Ginoong Hesukristo. O sa dihang nagpakita si Ginoong Hesukristo sa ilang taliwala, miingon dinhi si Ginoong Hesukristo sa John 20. O atong ato nga basahon gikan sa 27. Unya nagaingon siya ngadto ni Tomas, ikabot diri ang imong tudlog tan-awa nga ako mga kamot, ug ikabot diri ang imong kamot ug isulod kini ngadto sa akong kilid, ug ayaw pagpakawalay pagtuo. Daghan sa ato karon walay pagtuo. Apan pagmatinuohon, ug si Tomas mitubag ug miingon ngadto kaniya, akong Ginoo ug akong Dios, akong Ginoo ug akong Dios. Mingon ba si Ginoong Hesukristo, ayaw ingana Tomas kay dili na insakto. Sayop na, gamay ra ko nga Dios. Si Jesus nagaingon kaniya, Tomas, tungod ba kay ikaw nakakita kanako nga ikaw mituo, bulahan sila nga wala makakita og Ginoon mituo. Ikaw higala nga mituo kang Ginoong Hesukristo nga 100% nga Dios, 100% nga tao, ana sa imong kamatuoran. Bulahan ikaw. Kay anaa kanimo ang tinuod nga kaluwasan, din ikaw nagasalig kaniya nga 100% gayud nga Dios o 100% nga tao. Kay kung wala ikaw magasalig nini, ang imong kaluwasan wala diha kaniya. Kay walay mahimo ang usa ka tawo sa pagsakripisyo kung ang iya nga gihimo nga sakripisyo tawhanon lamang. Ug dili usab maka-represent si Ginoong Hesukristo kanato dito sa cross kung siya wala mahimong 100% nga tao. So both ana nga side, kung dili ikaw magaangkon kay unsay giingon sa pulong sa Ginoo, dili nato na masabtan sa kinatibuk-an. Kay kung ato pa nang masabtan, dili na siya Dios, pero mao kanang katingalahan o misteryo o kamatuoran nga siya gayod 100% nga Dios, 100% nga tao. Ug ato nga nahibaw-an dinhi sa bisan gani may pagani ang mga anghel nga mga dautan, no? Lucas 8. Diin atong ibawan din na usa ka tawo nga gipossess sa usa ka demonyo. Sila nakaibalo. Of course sila nakaibalo kay nakakita naman sila sa ni Ginoong Hesukristo sa wala pa siya munaog dinhi sa kalibutan, o nakaibalo siya kinsa siya. O mao ang mga demonyo nagaingon dinhi sa verse 28, Lucas 8:28, sa diha nga siya nakakita ni Jesus, siya misinggit og mihapa sa tubangan niya og binaagi sa makusog nga tingog miingon, unsang akong labot kanimo Jesus, ikaw nga anak sa Dios nga labing hataas, ako naghangyo kanimo, ayaw ako sakita. Kay balo siya asa sila padulong, wala na sila repentance, o sila na kay balo unsang ilang pagaadtuan, kaila sila kung kinsa kini siya ang mohukom kanila diha sa katapusan sa mga adlaw. Siya Dios mismo. Maayo pa ang mga demonyo na kaila, daghan sa mga tao nga mas bright pa sa kay demonyo, dili mo ila sa kang Ginoong Hesukristo nga maoy Dios o maoy tao. Umao kini mga igala, ang pag-ila nga kang Ginoong Hesukristo anaa gayod sa pag-angkon nga siya 100% nga Dios, 100% nga tao. Daghan pang atong may istorya bahin niini o ato kining idugang sa sunod pa nato nga mga programa sa atong tulumanon, o nagapahinomdom ko sa inyo na atay mga bag-ong gi-insert nga mga tulumanon sa second nga Sunday na atay ang pulong sa Diyos for Kids, o sa fourth Sunday na atay ang pulong sa Diyos for Young People. So I hope uban mo ani inyo kini nga pagasundon para sa mga kabataan o para sa ato nga mga kabatan-unan. Magaampo kita. Amahan mo nga langit nun, o Diyos nga labing gamhanan, nagapasalamat kami ni ini nga kahaponon nga imong gihatag kanamo. Salamat o Diyos nga kami nakahimo ni ini nga pagtuon sa imong pagpulong. Nagaampo kami nga ikaw magahatag og kaalam, ang balang espiritu may magadala sa imong pulong ngadto gayod sa mga kasing-kasing sa naminaw karon, og dili kini mo balik diha kanimo nga walay pulos, kundi magaangkon, magahatag pagkaangkon diha sa imong nga gi-offer nga kaluwasan ngadto kanila nga magatuog magasalig lamang kanimo. Nagaampo kami niini Amahan, og tabangi kami og kini tanan among giampo
Dala diha sa imong atubangan uban ang pagpasalamat pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Hesukristo. Amen. Daghang salamat. God bless. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas o Ginoo. Amen. Kapitunan ang pulong sa Diyos.